Mao na ni ron. Karong adlaw kinahanglan nato nga mapatutoy ning isa ka bisiro kay lagi wala siya gipatutoy sa iyang mama katong higayon nga pagkaanak niya. Di ay sa mga nangutana kanang isa dira nga dark chocolate ang color kay mao gina ang iyang anak pero wa gina niya giintawon giila nga iyang isip nga anak. Kanang isa dira saibit lang na actually so kinahanglan pud nako na siya mapainom so thankful na lang pud ko kay lagi mo inom man pud siya diha sa tutoy sa isa ka kambing. Kay lagi dili ra ba sa tanang panahon nga ang isa ka kambing nga bagong panganak mututoy na siya sa ubang inahan. Bale kung ang isa ka inahan mo ila sa iyang anak, ang isa pud ka anak mo ila pud na siya sa sa iyang inahan. Siguro naka-realize pud ning atong bagong baby goat kay lagi wala puy tutoy ang iyang inahan. I mean naitutoy pero wala siya gatas so mo na lang pud niyang gibuhat nakitutoy or nakidede na lang pud intawon siya diri. Mabuntag ug mahapon mao gini akong trabaho para lang mabuhi pud intawon ning mga kandinga kay luoy man pud og dili nato sila alagaran. Antos-antos lang gid intawon ta ani nga routine hantud nga mamaayo na sila mukaon og mga sagbot sa atong palibot. Possible jud pud ninyo ma-encounter kung naamoy mga inahin nga medyo stress sila during sa pagbuntis, na jud tsansa nga maingon ani. Nay uban nga dili sila moila sa ilang anak kay lagi first timer, napoy uban nga dili gid daghan ilang gatas kay lagi stress sila or wala sila sakto nga kaon during the pregnancy. Mao nang kinahanglan bisan kanding ni sila or mukaon ra man gid ni sila kung asa nimo itugway or ipastol. Kinahanglan nga i-monitor gid gihapon nato para healthy ang ilang mga anak ug syempre ang atong inahan healthy food ug dili pud siya mamoblema og gatas. Di ay sa mga wala kabalo basig na mo ingon pwede ka gamay sa inyong kambing gipatutyan pag gid magduha. Duha gid sa tinuod ang iyang anak pero namatay tong isa kay lagi nagdisgrasya atong iro nga nagsigig labay-labay diri sa among area. Ug para na lang pud mapakinabangan pa ni iyang gatas kay syempre napaman siya isa ka anak pero wala gani niya giila. Kinahanglan nga inganion jud nako pagpainom sa ilaha para pud mapuslan ni iyang gatas. Og di ay na aming mga native ug upgraded na pod nga mga kambing nga ginaalagaan sa karon. Paghuman ako patutoy didto sa atong isa ka inahan nga kambing kay gibalik na nako sa sulod kani atong mga bagong bisiro or mga baby goat. Kay aron mabiling ni sila og kaning ilang mga inahan kay makagawas na og mapastol na pud nato. Mao lang to og salamat sa pagtan-aw. Hantod sa sunod higayon, ingat.